palampasin, ha? Sumpay nes giingon to bitsan ko nga alam nila yon, alam ko yon at alam nila yon, hindi pwedeng maariglo na si Sara. Straight to the point. So karon, og ikaw politiko ron, daan na gyud ka muna na daan. Ato lagi ning paningkamutan nga ma-impeach ni kay og dili ni ma-impeach kita may madelikado. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Pero wa pa ma-implement hangtod karon. Kay kinini ang ila mang higala ang gifokusan sa pagkakaroon ang impeachment pang Sara. Yagi tala ni katawa mga kagalaan. Unya, daan na tong gisulti mahigala ni Tubi Tiangco kay pagkakaroon manggod daan na ron sa House Committee on Justice. Unang nidagan sa Supreme Court katong ilang grupo ni Attorney Torion. Karon, si Vice President Sara Duterte mao na sad mga higala maoy ni file og petition ngadto sa Supreme Court labot ining gihimo nga daw mini trial dire sa House Committee on Justice sa House of Representatives mga kagalaan. Straight to the point. Mao ni atong pagtagad mga sukit tig paminaw, no? Niining sitwasyon na. Unya, si Tubi Tiangco kanato niingon nga kana ila na lang ginang nahinaykan ipadayon na lang ginang impeachment ni Sara. Gawas nga unsa pa nang mga considerations diha. Tungod kay wayla diha mahigala og makadagan gyud Sara pagka presidente delikado ginukdana gina ni kahuman. Og mudaog Sara di ra ba gyud madaog ilang sabot-sabuton si Sara mga higala. Pero si Sara, sa dihang gipangutana, niingon Sara, mudumot ba ka ini mga congressman nga nigukod nimo? Niingon Sara nga dili ko no. In fairness. Oh, pero tamay ba pag unsa gyud ha? Niingon Sara dili. Pero katong doon nagikaso sa nasod, na mautoy gukuron. Ay, murag delikado gidi ay. So kung personalan lang, dili mamirasonal si Sara. Mo ni iyang pamasalig mga higala. Pero moingon kag doon na kay atrasos nasod, na delikado ka. Mo na nga kini mga congressmen nga doon na atrasos nasod, labi na to na involved sa flood control project, ilan na ginang tiwason lang yung tama sa ginhawab, makmakon lang ginang nila nga ma-impeach si Sara aron nga dili mahimong presidente. Dili mga higala makadagan, o dili makadaog. Kay kung imong pasagdan si Sara karon, o dili na mga higala i-disqualify si Sara, delikadong mudaog man. Kaya mga surveys, mga higala, porbida. Kung eleksyonon karon, sureball na Sara daog. Second niya mahigala si Leni Robredo, pero layo kayo. Layo rin kayo sa Risa Hontiveros. Ang admin, way kandidato yun. Way kandidato. Bisan siguro kung saan pagpahiro-hiro ni John Vic Remulla, hindi naging bada siguro eh. Ambot na kasi Vince Dizon, pang busy naman tong kang Vince Dizon. Kaya doon naman to sila mahigalay mga slogan na gani. Leni Robredo, serbisyo aprobado. Doon natin ang gawas mahigala nga mga kuana, mga tarpaulins, pero muragwa man kayo makarangkada dahil muragwa naman itong mga tarpaulins na nanggawas. Ha? So medyo apiki. Ang admin may apiki kay si Martin Romualdez, naman yun. Mura mag-damage goods na ni si Martin. Di naging madaog yung ipugos sa pagpadagang presidente, lisod na yun. Si John Vic Remulla sad, otro sad. So mas bita-bita pa ning pink, kay doon na pa sila kandidato. Mahimo man mapilian nila si Leni Robredo, si Risa Hontiveros, or si Bam Aquino. Na sila kandidato pagka-presidente. Ang admin wa gyud. Nya dito sa mga Duterte, si Sara rapod mo naa. Pananglitan kung ma-impeach si Sara, ma-disqualified si Sara, da mangita ang mga Duterte sa ilang padaganon. Straight to the point. Karon, miingon si Tubi Tiangco nga delikado gyud ilang yung pugana, labi na to mga congressmen nga dunay atraso. Pugong ka gyud, maningkamot ka. Taman sa ginhawa nga di gyud ma-presidente Sara kay gukuron gyud mo ana. Talawa kani kang Tubi Tiangco atong balikan gamay hanya at isumpay kang Sarang pamahayag. At tinuod din kang Tubi Tiangco na paminawon tag balik ha. Ako na nagi play kanadto pero for purposes of emphasis
Ato paminawon o balik niya. Paminawon to Sarah pod. Okay, sige kuno dong. At ang sinasabi ko lang, si Sarah, 1,000,000% hindi nila maareglo. So kung ikaw yung merong may kasalanan, gusto mo bang manalo yung 1,000,000% hindi mo maareglo, di ba? Hindi ko hinuhusgahan yung ibang kandidato. Ang sinasabi ko lang, ito siguradong hindi nila maareglo. Alam ko yon at alam nila yon. Fresh ha. Alam ko yon at alam nila yon. Kuyaw ni Sarah, kung mapresidente ni si Sarah, disgusya ito na involved sa flood control project. Straight to the Kung na point. ikaw, congressman ka na, involved ka. Tanawa ko na mga mapaisog-isog ka congressman o trosan mahigalang doon ay mga ang doon ay mga kaso marag mga limpyo, mga paisog-isog. Kaya nga no, ilang tiwason yun niya, pugnan taman sa ginhawa nga ma-impeach ka Sarah. Kadelikado man, ingon sa tubitsang ko, kini Sarah di man ni pwedeng arigluhon day. Di man ni pwede. Ini kahuman anaron og presidente Sara gukod ba gina? Di pwede nga Sara kanang ato balangan ni nga kuan ba? Arigluhon talang ni unsa. Kaya no, dunay kinaiya si Sara nga medyo maayo siya mga higala sa masa. Tanawa mo gakos ko niya mga masa. Kanang mga tao bitaw mga pobre na. Pugakos niya. Pero kadto mga dunay atraso, delikado gyud kini ni mapwede nga imong sabot-sabuton. Og matod pantubitsan ko, alam ko yon at alam nila yon. Na ato tiwason no tao dastan bay human lamang pipila ka mga pahinomdom. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. Muna nga maningkamot pod mga higala ang mga congressmen, ha? Kung unsay ilang masagap ron mahigala mga ebidensya nga sarang makadaot ni Sarah. Ilang paningkamutan gina kay aron nga og makaskwabol na unya ma-impeach gyud si Sarah mahigala, at least dili na kaayo problema. Kay unang problema ini ang gukuron ani kadto man yung mga nalambigit mahigala sa mga anomalya. Straight to the point. So kung ikaw congressman no nalambigit ka anomalya, delikado gyud. Ha? Na ito pamahayag si Sarah mahigala katong usa lang siguro dong, katong usa ka video dong kinini ang Rald, asa man tong usa ka video Rald. Katong unang interview nga ko ani Sarah, aman to. Kani be. Unsa man ning kuana be? Be ato paminaw mo na insulting Sara Duterte mga sugit tig paminaw. Sa Binisaya pa ba? Manimaan ka kinsa tong mga ni Tridors eh. Dili. Dili ka mo dumo. Dili. I don't take it personally. Kasi, para sa akin ba, yung ginawa nila sa akin, personal yun sa akin. So, bilang isang politician, natural na ganun ang gagawin sa iyo. So, wala lang yan sa akin. Pero ang ginawa nila sa bayan, yung corruption at yung abuso nila, hindi yan personal sa akin. So, hindi natin yan palalampasin. Ay, asa, fresh dong, fresh. Kanang mga personal lang, mahimo na dili na idumot ng personal kay kinini ang isip politiko kini Sara go dugay na guning politiko sad mga kagalaan anak ko ni Digong. So nasayod siya mahigalaan ng politika, mayor sa ni sa Davao, nahimong vice mayor sa Davao, so expose siya ana. Nga doon na mahigalay mga politicians, nga doon na mga decisions sa pagkakaroon, nga medyo alanganin nga decisions, labi na mahigala ang pag-align kung asa kadapit, medyo maalanganin, gumikan mga higala kay grabe man ang pressure sad kung naa sa administration. Grabe ang pressure. So muna nga, kung kadtong mga politiko, basta walay atraso ni Sara nga, personal lang mga atraso, dili lang, ingon Sara di man sa mudumot. Pero kadtong mga politiko nga kawatan yun, dili sa ingon mahigalang lain mong partido, bisa pag laig partido, unya, mudaog si Sara panalitan, unya, why anomalya, tanaw na ko, okay rin Sara, mamayang pamahayag dahil nga, dili ko mudumot kay personal naman na, kanang mga personal na ko, dili ko. Kay nga naman, natural naman, isip politician, nakahibaw siya, mahigala perfectly, kahibaw si Sara, na ay mga politicians nga naalanganin ba, naipit mga sukitig paminaw. So dili sa inana nga mudumot gyud. Pero kadtong dunay atraso sa bayan, panalitan na involved gyud ka sa flood control project, na mo to di mapasaylo. At tanawa na ko daw, at balikan na ko niya pamahayag. Klaro man niya pamahayag, gipangutana siya.
Pero mura ni calculated ba kaniyang tubag mga kagalaan or mura og kuan? Pero kini iyang tubag og mao na gini iyang tubag nga kuan gyud mga higala kay medyo ambush interview man sa ato pa kana gyud unsay naa sa iyang kasing-kasing mamo gyud nasulti. Unsa man mo dumot ka mo kuan ka atong mga politiko nga kuan ang tubag klaro ato paminagbalik ha bebe sige kuno dong para ma-analyze nato maayo. Sa Binisaya pa ba? Manimaan ka pinsa tong mga ni Tridor sir. Dili. Dili ka mo dumot. Dili. I don't take it personally. Kasi, para sa akin ba, yung ginawa nila sa akin, personal yun sa akin. So, bilang isang politician, natural na ganun ang gagawin sa iyo. So, wala lang yan sa akin. Pero ang ginawa nila sa bayan, yung corruption at yung abuso nila, hindi yan personal sa akin. So, hindi natin yan palalampasin. Ayay. Ayay, diha nang delikado ron, diha nang laay. So kadto mga higalang congressman nga tinuod gyud nga tarong way anomalya. Unya na ipit lang mga higala kay nakuyawan sa mga kagilaan kay grabe ang presyo sa Malacañang malagmit. Malagmit dili niya dumtan. Malagmit. Kadto mga politiko, kadto mga mayor, mga gobernador nga medyo na apiki mga kagilaan malagmit di niya dumtan kay ingaw man siya nga personal man na. Wa man kana personal nga atraso niya dili kana mga higalang pagdumot wala kana mga ni-tridor niya basta personal ang hinungdan dili pero kadtong dunay anomalya sa bayan lahi na kay para sa nasod man delikado gyud ang pangutana ni ron kining mga tawhan ng mga congressmen wa bay atraso sa nasod ni mo ni dakong question ron kay kana mahigalang na lambigit kas kinawatay sa kwarta sa katawhan. Delikado man. Mo na sumpay ni sa pamahayag ni Tubit Tiangco na dili na nila pwede mga higalang i-compromise si Sara. Di pwedeng maariglo. Balik si Tubit Tiangco gamay dong. Sumpay ni sa kang Tubit Tiangco ma-relate na to sige sulting Sara ron. Paminawon tas Tubit Tiangco balik ko no dong. Kani tama. Ang sinasabi ko lang, si Sara, 1,000,000% hindi nila maareglo. So kung ikaw yung merong may kasalanan, gusto mo bang manalo yung 1,000,000% hindi mo maaareglo, di ba? Hindi ko hinuhusgahan yung ibang kandidato. Ang sinasabi ko lang, ito siguradong hindi nila maaareglo. Alam ko yon at alam nila yon. Alam ko yon at alam nila yon. Public knowledge sa dito mahigala sa Congress. Public knowledge nila na nga nahadlok na ni mga congressmen na pugnan ginagtaman sa ginawa nga di ni makalusot. Alam ko yon, isip Congressman Tubit Tiangco, mao para ba ni mahigalay campaign manager sa alyansa kaniadto? Alam niya. Sa alam ko yon at alam nila yon. Ayay. At pangutana Sara, di man kuno siya mo dumot mga higala. Di lang ko siya, kanang mga personal, dili. Kay alam ko yon nga, mga politiko. Balikan to Sara kadali dong bebe, gamay lang ha. Hindi pa tamo hisgot sa dugang hisgotanan sa impeachment. Si Sara ba, ati balik ka na. Sige. Kani nga pangutana Kuya ning pangutana. Manimaan ka pinsa tong mga ni Tridor sir. Dili. Dili ka mo dumot. Dili. I don't take it personally. Kasi, para sa akin ba, yung ginawa nila sa akin, personal yun sa akin. So, bilang isang politician, natural na ganun ang gagawin sa iyo. So, wala lang yan sa akin. Pero ang ginawa nila sa bayan, yung corruption at yung abuso nila, hindi yan personal sa akin. So, hindi natin yan palalampasin. Straight to the point. Kana yung abuso, apiling abuso Basta kanang mga korupsyon o kanang abuso ng bayan, hindi palampasin, ayay. Diha makuyawan ni mga congressmen. So kadto mga congressmen na hinayak ng pangawat. Katong kawatan na yung daan na hinayak ng pangawat yun. Dailan na lang yung tiwasan na Sara.
Ngano man, delikado man. Kay ingon si Tubitsan ko, alam ko yon at alam nila yon. Di pwede ni mong maariglo si Sara. Kay kini si Sara, bisan iyang amahan nagsulti, maldita na si Inday. Delikado na si Inday, maldita na. Makita ba ni mo gyud iyang kamalditasan? Basta ka na mga taong mga dunay anomalya diha, delikado gyud. Pero ang nakalahi po niya kay ngadtos mga kabos og sa masa, hangop niya. Hangop ang masa niya. So, maayo ang iyang reputasyon, ang iyang mahigalang pagtagad sa masa, ang paglaban sa katauhan, ngadtos mga kabos, pero ngadtos mga kawatan, delikado. Dili ni maariglo. Mao ka na nga ingon si Tubitsan ko, dili, alam ko yon at alam nila yon na hindi pwedeng maariglo si Sara. So, kung congressman ka karon medyo maggunahon na, nagyod ka nga tiwasan na lang yun ninyong taman sa ginhawa, unsaon ninyo na. Kay kini, asa man nga video, kuha na dong, muhangop mag yung mga tao. Muhangop mag niya. Di kisa may laing ko no nga, maingon niya, kanang survey, kuha na ng survey, atik-atik na na. Pero, di man malikayan dyan, makaingon mag kag tinuod ang survey. Kay mauni ang survey, taas ka sa rating. Kay usilisa may mo suri-suri, di man po naon siya nga muhangop. Kini ato lang ni agi katawa mga higala, tanaw. Daghan pa-picture, pa-selfie kana, mga pa-selfie man na. Nga ba na say audio dong? Kanang ko ana? Sige, gamay lang ha, unya tataod lang ato padayon mahigala human lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. Now, sa pikas bahin mga kigalaan, atong tagag-pagtagad, kay mo na lagi ng giingon ni kinini ang klaro man ay mahigalang gisulti ni Tubitsan ko. Kini si Tubitsan ko, kaila magid siya sa mga congressman, kay siya congressman god. Unya, ang iya mga congressman, kaila siya, kay siya maoy campaign manager sa alyansa. Mo na ingon si Tubitsan ko, kana si Sara di na maariglo yun. Alam nila yon at alam ko yon. So, delikado tuod, umahimong presidente Sara, agoy, diha kakakitain ay dunay mga presos flood control nga daghan. Delikado yung mga buaya ining kalakiha. So ikaw panalitan o congressman ka nga doon na kay atraso, mangita gyud kag kinsay mudagan pagka-presidente nga pwede nito maistorya. Pwede nito masabot ba nga di aman tay kuan ginagmay ay lamig palabi dire. Ay kini mahigala ang nagsulti ni Tubitsan ko man. Kini Tubitsan ko, si Tubitsan ko congressman eh. Unya, siya campaign manager gyud sa alyansa. So swito siya. Taga ilago ni nga sa habi gyud. Pero sa may nisulti nga, kailas na mahigalang Sara, kailas siya, kailapod ang mga congressmen. Dili, pwedeng sabot-saboto na. Si Sara po di pangutana, ingon Sara dili isa mo dumot. Kanang mga personal. So kadtong mga, tanaw na ko katong mga mayor, mga gobernador, basta wala anomalya. Kasabot Sara na, masabot ka siya, kay nga nung politiko man sa Sara. Kasabot man sa unsay presyon, mahigala sa taas. Kay ngilingig man kay ni ron mga kagalaan ang gibuhat sa administrasyon ni BBM. Ang ombudsman, gibutangan mahigala ni Crispin Remulla. Ang DILG na as John Vic, kinsa man kuno'y mayor nga magpasupak-supak ron. Kinsa man kuno'y gobernador nga magpasupak-supak. Kinsa man kuno'y congressman ron nga magsupak-supak. Bueno, kumubangga ka, mahimo, basta imong tanahon, imong kaugalingon nga medyo okay na ka. Pero alanganin ka pa gani, lisod kayo manggaon ang administrasyon kay delikado kaayo mga kagalaan. Mo na labi na congressman nga doon anomalya daan. Na, kakuyaw. Kanagod, gitistingan yung Bong Revilla ba ya? Senador Bong Revilla, preso ba ya yun? So kaya ni, usa kini ka mensahe, ngadto sa tanan, nga musupak mo, mahimong ibalhog mo na mo. Kana sa nga mensahe may gala, kulbaan, kanang na ay mga anomalya kuyawan yun. Labi pag doon na kayo nag-ungot nga kaso karon na delikado ka yun. Kay kini mahigala maayong pagkaposisyon ha. Kini si Crispin Remulla gibutang sa ombudsman. Ngilngig kay na nga pagkaposisyon. Siya'y pinakagamahanan diha,
tanan nga mga government officials, elected o appointed officials, may gala under niya. Ha? Kana karon mahigalang mabita kong ingon sa tanang ombudsman kini si Remulla maoy Jesus Ginoo ko. Sa ako lang opinion ha, medyo kini maoy paminaw ko dili angayan. Ngano man mga politiko manggod ang iyang politiko siya, ang naa siyang circle pulos politiko. Ang anak ni Remulla day congressman sa diay no? Nya ang iyang anak ko sa gobernador. Nya ikaw may ombudsman, ti amo na manghigala. Kana ganing mga play may galag huwis, mga play og mga inaning sensitive nga posisyon tan-awon ginag di ba ka politiko. Tanaw, apply ka huwis unya ang imong bana, imong anak, imong kwan politician. Medyo dili kayo lisod ba kayo nga kon ba? Ngano man mabayas nya ka. Ha? Kana na ang sensitive kay nga posisyon ng ombudsman pero butang isa, di man ka nang daghan pag yung mga higalay mga kakulian na itong adigod sa matudlo, kaya napasay kaso, kalit lang. Basta kay mo kagustuhan sa Malacanang, butang-butang gisa diya. Kining pagkabutangan Crispin na sa ombudsman, ngilngig ni. Prangka-prangkang pagka-istorya mahigala. Kanang ombudsman maayo kanang opisina. Kay mo na manggukod sa mga dunay anomalya. Kanang mga tao sa ombudsman mahigala saludo ko na nila. Ha? Labi na panahon makigalaan nga kadto na ni Ombudsman Conchita Carpio Morales. Mo tay mga angayan gyud nga ombudsman mahigala. Kadtos Martires, mo tay mga ombudsman nga ngilngig dili ba gikan sa politiko. Gikan sa justice. Kay former justice man to sa Supreme Court, kadto si Conchita Carpio Morales, maayo tong ombudsman. Kanang dili kay bahid ba sa politika ba? Anya mo na gasto nga. O sa makita nga mali kana may gukuron. Dili ba pamulitika ang paggukod? Nya kana ko bisabi ka na dili ni pamulitika pero ikaw politiko gyud kang dako. Ma-question ka gyud ana. Ha? So kadto mga ombudsman nga mga former justices sa Supreme Court, kadto bitaha to. Pero kana na ang politiko ka bida. Pero mo kagustuhan la kani positioning ni. Butang ni Crispin Remulla sa ombudsman, kisa man kunoy mo supak diha nga mga officials gobyerno. Di gyud ka mo supak-supak unsay sulti sa Malacanang uyon ka gyud. Otherwise, di ka magdugay diha. Mahimo makalit ka lang kasuspenso diha, i-implement ra ba dayon? Kahit niyang igsuon nga John Wick, mao pwede ILG. As kang ngilngiga. Duha ka mga dagkong officials nga naghupot og mga crucial positions. Nga ikaw mayor ka or governor ka or congressman ka, di ka kalihok. Di ka kalihok, ayog supak-supak. Gawas ka to mahigalang wa nagi choice nga ibutan ta pa rin ang mga Duterte mga kagilan, wa na magina choice. Si Basti mahigalay na ng Mayors Davao, ang imo apelyido Duterte naman gyud. Wa na gyud, given na gyud ka nga tuag ka spikas. Pero katong uban mahigala mapasmangil gitog uyon. Buhan mahigala nga dili kayo masuko nimo nang kwan. Dili kayo madumtan ka. Kayo gamay ra gyud kay dip kwan gyud. Di man ka managsuon ha. Si Buying og si Crispin, ombudsman og DILG. Jesus, og ikaw may mayor karon makapanguros ka gyud. Ayaw gyud mo nay kanang duha ka posisyon nga naa nang duha ka managsuon nga mga suod ni BBM. Mo nay gigon the writings is on the wall. Very clear on the wall. Very clear. Mo na ikaw politiko ka mga higalab. Magtan-aw ka bida. Delikado ugma mapupuhol, pwede kang isuspenso, pwede i-implement dayon ang kuan. Pwede mahigalag na kay labing na kay kaso daan nga nagungot na daan sa ombudsman. Kay kayon to. Og kauban mo sa partido, pwede man tong na kay kaso dito day. To ano pa man sa ilawom, pa man, layo pa kayo. Na busy ang ombudsman. Di palupitan imong kaso, pero kanina na nga kontra partido ka, kay kayon gitong tamang sa ginawahay man tong kasuha be. Muna nga, kining ato, realidad ning atong pag-inistorya din Kay, nahibaw man tabi galaon sa nandagan sa panggobyerno. Kining kung mahigala si BBM, presidente, namo ko sa mga alter ego ba? Ang alter ego na sa DILG, yung gisaligan sa DILG, ngilngig kayo, John Vic Remulla.
former governor ni Megala sa Cavite. Unya ang gibutang ni ombudsman ang igsuon sa Crispin. Mga bugat ni mga tawana, magsupak-supak kami sa gamay, kanang pagkaposisyon lang nadaan diha. O ikaw politiko kamatan pa ka sa pinya. Kana bang di ka bag-ong politiko? O bisag bag-o ka politiko nga kamao ka maniid sa sitwasyon. Kasabot na gyud ka nga kana ha giwarningan na mo na ayaw mong supak-supak. Mahimo og civilian ka, mahimo ka masupak-supak. Pero ginana nga official ka, delikado kay posisyon eh. Supak-supak ka bang higala, ha? Kana positioning man na para mahibaw ang mga tao unsa dining mata, unsa dining panggobyerno, unsa may structure sa government. Ang structure sa government na ay presidente sa moy chief executive, sa executive department. Unya na sa mga sekretaris, mga gamahan na mga higala alter ego man na niya. Kanang ombudsman o kada na ang kini ni ang DILG ngilngig man na. Kanang ombudsman supposedly mahigalab independent body kun ta na. Pero ang tudlo gyapon ang presidente mga kaigsunan. So mag-uba ng ombudsman o kanang DILG. Usa ka na kadako mga higalang mensahe sa usa ka official sa gobyerno. Mamayor ka man, maggobernador ka man, local government ha? Especially local government. Bisag national. Bisag national government ay yung supak-supak aning panahon na ron sa administrasyon kay delikado kay gyud. Magkasnabot ni si Crispin dali ra ba kayo? Kay inig mupahamtang ang ombudsman og suspension order or tangtangon ka pag ipagpasa nas DILG paspas ang pag-implement kay ang suon naman. May implement takulahaw lang kang matangtang. Di na ba man rally na? Magrally na, natangtang ka, kalit ka na, dili mo pwede. So ikaw may mayor ka ron, o ikaw may gobernador ron, malanganin ka gyud. Wa ka kalihok pa mo na gitiunan ka ba nga di ka kalihok sa imong kagustuhan. Mo na nga si Sara Duterte isip politiko, nahibaw siya na. Maningon Sara, kung ang ilang gibuhat against nako personal kana pag-traidor nga na para nako dili ko mo dumot ana kay kahibaw man sa isip politiko nga mabutang ka na nga sitwasyon ba. Pero kung kamo dunay anomalya sa nasod, corruption o pagpangabuso, hindi personal ni Sara, nangawat mong kwarta sa nasod, katilaw gid mo. Mo niya sulti tawa, balikan na ko na to gamay. Oo. Klaro ana. Iba kwento pangutana do. Manimaan ka kinsa tong mga ni Traidor sir. Dili. Dili ka mo dumot. Dili. I don't think it. Sabi pos adong. Ato sa klaro na kinsa dili. Di ka mo dumot, dili. Pero ang iyang sumpay gud ingon sa nga dili sa basta personal, Pero kawatan ka sa gobyerno, labi na involved ka sa flood control. Kana gyud kana mga na-involved flood control para nako, di gyud pwede pod nga pasayloon na mo ni kahuman, Gukuron yun mo kay kawatan mo kwartas gobyerno. Kwartas katawhan ang inyong gikawat. Mo na ingon Sara, mo ni sumpay. Kay tungod ka politiko gud Sara kahibaw siya abogado. Suito kay abogado kasabot ka sa structure. Lawyer ko ni. Maayra ba ning writer Sara? So, kasabot siya may gala nga sa sitwasyon, dugay ang politiko. Nahimong vice mayor, nahimong mayor, anak ni digong, dili sa inosente anak, unsay politika. Kasabot siya unsay politika. Nya, labi, butangan ni Mos Junvic na adiha, JLJ. Unya, di apa mahigala si Crispin. Kasabot yung ka nga, luoy, kayo mo na nga, uban mahigala nga mga politicians uban hilom. Pero ni sekreto na nitong text po Sara. Kaya nga makakuha man sa mga info. Maingo man Sara mahigala nga na ako'y mga info nga nakuha kay na ate mga friends nga ni sulti nako. O sekreto na nitong sulti. Maingo na nga ay di lang sa mi pakita kay delikado man ni among sitwasyon. So kadtong mga politiko nga kini ni ang why anomalya nga sa nasod, okay ra mo diha Pero kadtong kawatan gid mo na delikado gid mo. Be, balik ka dong. Katong insulting Sara, be. Alabi, appeal tong question. Kana.
Sa Binisaya pa ba? Manimaan ka kinsa tong mga ni Tridor se. Dili. Dili ka mo dumo. Dili. I don't take it personally. Kasi, para sa akin ba, yung ginawa nila sa akin, personal yun sa akin. So, bilang isang politician, natural na ganun ang gagawin sa iyo. So, wala lang yan sa akin. Pero ang ginawa nila sa bayan, yung corruption at yung abuso nila, hindi yan personal sa akin. So, hindi natin yan palalampasin. Tanawa. Katong ginawa sa bayan, di gina palampasin. Katong di mo pwede mo nang kidat-kidatan sara di kaman. Sabay ning Martin Romualdez di kahuman og mapresidente sara di na madag kidat-kidat lang. Dili palampasin, Sumpay nes giingon to bitsan ko nga alam nila yon, alam ko yon at alam nila yon, hindi pwedeng maariglo na si Sara. Straight to the point. So karon og ikaw politiko ron, daan na gyud ka muna huna na daan. Ato lagi ning paningkamutan nga ma-impeach ni kay og dili ni ma-impeach kita may madelikado. Hapit-hapit gud tanang congressman na involved ining flood control. Hapit-hapit. Wala delikado kayo. Sus pagkakaron, tiya mo na ha. Bisan pa mga kagalaan og ang trabaho sa House of Representatives. Timan ano to, ang under sa Constitution, ang power to initiate impeachment under the Constitution, naa ka na mahigala sa lower house of Congress. Naa ka na sa mga congressmen. But ang power to try, ang trial na, ang dunay exclusive power anak mahigala mao ang Senate. Nga ma-convert siya as impeachment court. Muna na. Pero karon, wa pagkaabot sa Senate, ningkamot yun ang House of Representatives nga, maningkamot sila pangitag pamaagi nga, kaya ni ang maghimo sa mini trial, bisag unsa na panghimuon mga higala. Kay aron ilang ipin down yun. Dili pa lang sa lower house. Kay ang makita na to ato ma-observe sa una nga mga impeachment cases. Sa una mga impeachment cases, kinahanglan nga ilan na daan nga mabugbog na daan, makaarangkada na daan, di pa lang diri sa house. Di pa lang wa pa magsugod ang impeachment, investigation pa lang, ilan na mahigala mabugbog daan. Makaarangkada na daan ang mga tao, muskwabol na daan ang rating nga ipa-impeach na maong official sa mapanalitan ni Irap. Kadto si Irap mga higala. Wa pa magsugod ang impeachment case dito sa impeachment court. Daan na nga ang mga tao ni arangkada na tungod man to sa investigation sa Legislative Department, particularly ang Senate, dito to nag-una sa Senate. Di ka malimot ato si Senator Teofisto Gingguna, maoy nag-expose adtong iyang involvement sa waiting in the kin. Ang title sa iyang expose ay accuse. So kadto arangkada ng mga tao, sa ba si Irap nga ko man si Irap, kada na ang kurakot nini. So suko na mga tao daan. So ang mga tao naka-squabble na, arangkada na nga angayan nga i-impeach. Sumutong pagpasakag impeachment, makagalang dunay support sa mga tao. Kinahanglan magod ang support sa mga tao. Nining impeachment kay aron nga ang mga senador dili sila maglisod pag-decide. Straight to the point. Di sila maglisod pag-decide. Pareha ba nag-maestro ka ba? Ako naagi mo ko pagka-maestro sa sitiyo kanadto og diri sa inyo. Mahimong imong inyo ni estudyante nga kamong tanan pasar mong tanan. Paningkamot lang mo nga, dili ko maglisod o compute. Pwede pa ganin mo inyo sa kamong tanan, flat one mong tanan. Paningkamuti lang ninyo nga ma-maintain. Ikaw ke, pasar na ka, estudyante pa nila ka, pasar ka ke, no? Paningkamot lang niya nga, dili po lisod na ko nga papasaron ti ka. Ayaw taga-ikalisod ang mga senador nga mo decide sila, Kay maglisod ang mga senador og decide og lima ka na ang imogong political career mamatay god og pataka kag desisyon. So ayaw taga-ikalisod gikinahanglan nga ang mga tao arangkada na nga uyon na gyud mga tao nga i-impeach na gyud. Aron nga inig butal sa mga senador dili na kuan mahiro pa sila. Sakto to senador kuan na nindot ba? Pero kanang imong bubutaran nga
I-impeach niya ang mga tao dili masugot. Delikado imong political career. Muna nga bugbugon daan jud di pa lang daan sa di pa mapasaka, di pa maabot sa impeachment court. Bugbugon na daan. Ang problema man gud, ilang gibugbog si Sara sa Quadcom, wa madutli. Wa maapektare. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.